sa terminal sa dahil dapat bugon kaya wala may para kuan legit nga para altura para isiin sa una tigan ni pa ko kay namang dito kuan namang jeep karon na sakay na lang ko tricycle na po pa doon sa daon saka na hindi ka na kusbuhay ko no ganiha nagsakay man Herlin duty man si ako sa Kipalaos. Five minutes later. Dinadi kusbay may pag-abot karon yung wala jud uwan ja first time pa jud nang nagbayad og kuryente nga dito sa main kaysa una pabayad kong Herlin sa Palawan raman ja wa man tumo kuantong sa Palawan kay wa man lagi sana wa siguro nila marimit basta pagabuhi ko kay nganong si Herlin sa nagbayad sa Palawan wa man nang Japon sa pero nun marang naniguro ko dito ko nagbayad sa buhi ko wan wala gito taas ka yung pila abot na ja first time pa dito nagbayad og kuan na need si Idra ko sa mga katapad sa ang sundan kay inom kong Herlin nga nagabot mo kuha og kanang number wala lagi po kong ignorante kay tatawad naman sa kuha katamak sa kuan ako kaadto sa Tagbilaran Kugon sa tabako ang turas na gidipit o di masila sa kadbadya po kung naoperahan no ko pangadto turis na kapin naninga ko sa lugar sa Alturas nakakuan naman ko nakabayad ako sa malagi sugo naman ko ni dyan palit ko na rin ko na Alaska 4 kalagas nga apple kanyang limonsito pagkailang nabitbit ni Ron o katong tabliya kay magsampurado lagi ko dagang panyapon sa mga bata kay mga ngayon sa sampurado para inagabot bitaw eskulahan gabi naman mga sampurado naman na kaya gilang baon ganyang ogto maaman itong daing nga bangos pinalit ni Herlin dyan ito ang gidaing ito ilang gibawon dyan umas buntag namay itlog ito ano na itlog kuan kanan ay pasalamat gihapon ko sa lubong magagahong siptiag hang kuan pag nakaw siptiag hang pag nagtuo kuan Tagbilaran na kusbay salamat yung tanan sa kanunay pirmi pagsubaybay sa ang paglantaw bisag namilag-pilag na naman yung tao sang payag po pabaga gihapon ko muhawa diba baga ko na gihapon ko muhawa nagyapon ko ang payag kay na may always labi na ni Ma'am Yuning Ayop Ma'am Cherry Ulrich Alanis Nisan, Vilma Macabalo, Berna Mendoza,
Pili sa Taghap, nagyapon. Noel Dominguez sa Cebu. Daghan man gyapon silang tig teneb sa hang kuan payag. Kanang mga malumong kasing-kasing man na sila kanunay mo na. Di na sila mawa bisag asa. Naada na sila nagsunod na. Ganahan sila na kay baga kugnaw. Ganahan sila na kay pabaga kugnaw sa media. Sabi, baga tagpod. Pasalamat naman ko sa mga taong nga na. Pasalamat ko sa mga taong mga malumong kasing-kasing kay bawa na mag-ginsa mo. Di na mo kinahanglan o dimension pa. Amping kanunay, God bless. Diya sa Italy, amping kanunay, diya sa US, diya sa Davao, Bilbao Makabalo. Kumusta? Diya sa Danau, mga kahintong pamili. Danau Valencia. Mayong palis diya, kagawad, kahintong. Wala sila. Wala silang mga tawahan-hanog baga kung naong. Katawan na labang ko kay gahapon. Na-emosyon ko sa hang kuan kanang sumon. Natawag si Bilita karon nga ko nung sumun-sungunan man. Igong bawo nga kanang kapitan imo man ang udyaan man ang kuan. Kanang among kapitan udyaan man ang Armando. Mapay jang palisi nga nay sumon. O di na ko na namatinga. Nay sumon ug nay putol mo naman signa. Okay. May jang palisi lagi. October 8. Birthday mo siguro Mary Grace. Mura dyan. October 8. Kalipat man ko. Sa October 12, birthday po ng Mama Julie. Hindi ay. Sa Mama Julie, bisag naarami na ni silingan rami. Huwa rami tulay. Hindi nga po may mag-abot. Kaya isa man may paningkakay. Karong si Manahdi ayo ako makapaningkakay. Kaya magsakitan kong nipon. Sana okay naman ron. Bisag ako nagpabunot. Ingam na ko pin-deliver. Hindi ko magpabunot. Kay lisod. Lisod man magpabunot. Kay parinang persa-persa. Tamas makaya. Di sa ko magpabunot. Kay puro naraba ko. Pangag naraba ko. Ato bangan na namay di. Ano di ko pangag. Diyan ko pabunot pa ko. Wala. Mura na ko vampira. Maharabag kuan. Maharabag tawagan na. Papostiso. Munang agwantahan sa nagsakit sa taman magwanta. Sa di ko mapabunot. Kaya magpabunot. Dako dyan nagkuan. Sana dako kabaghat. Mamali ka daw ito po ito Saudi sa una nga bisag gibunutan nagtrabaho. Magpabunot gani ka na dyan magpahuway. Di po mersa. Madag po ko magpabunot na kay ikaw na po ko nagpa-opera. Puro lang anesthesia gang lawas. Kay haringhang buko dari isang buko-buko. Katulunan ni operahan. Saga pang diyan abrihan piragya po mo ng anesthesia na madyo. Mga na panahon nga di ko maka-humdum tungod na sa anesthesia. Di tudoon nga di ko maka-humdum. Awad pala kakuan na hinumduman ra. Ano ba di? Balag budak kog naong no, magkadzuk naong. Pero aram ni katawan ka bagag naong. Asa ko rin ito ko baga. Ito, baga siguro kog naong silang pananaw. Kaya mga gwapo man sila, kaliwat mo na. Hindi kog bagag naong. Pero okay ra. Inuray na sayod. Ano pinanawag, kisapod ni.
putod-putod agahang istorya kay nanawag si Upaw, nagkubay siya tangkong. Gilantan ako ng pagbata. Gabi mag-aupog ko baga na nagkagbata lagi pamati. Ito gadyo. Ang kita bitong mga inahan sa una, nagtuo ko nga inighamag dagkan sa mga bata, maka maharuhay na tagkaimtang kay dagkan na, di man di ay, balik man di sa uno. Balik sa uno jud. Malang abang mga classmate na, wap sila ka, kita silang apo, kasuwayra mo. Bukod sa'yo mag-atiman sa mga apo, bisag kapoy yung mga lawas, nagkamot ka, kaya na yung mga apo, para pa din ng mga apo nga wadihag ilang amahan. Tapos ginoo nga agamahan, bisag na ginagmay, basta kanunay, parang na gamit sa mga bata. Ang mga bata gani, di mo na sila gani ha, himalang kita ganan ng tag 25. Kay looy, kanang duha raman may matiman og may kuan, kay kanang duha atong nasbulay mo sa kaya nag-TBS. Kanang isa, magbuto na rin nas kabawan. Masipti ng duha kay mag-TBS man na og mag-uwan, okay na sila. Kaninas kabawan may problema ko kay mag-uwan, kalipiti. Unas na sige panawag nga paulion ako nuko, bisaan ko ng mga bata. Kay mga dagka na ko no. Jaw pa sa ganang na sisang naganipid sa mga apos bahay. Kanipangahang mga apo nga wadiha agamahan. Saan kay bawan ng sitwasyon sa ilang kahimtang mo ng agwanta. Pailin-ilin, pero karon pailin nagpanihapon. Sampurado. Okay, muna ba siya atang papel? Atang papel nga bagagnaon. Katawa lang niyang kabagagnaon karon. Mahala pa sa nagpawas ko sa gibati, sa kabaga. Sa kabaga kong naong naman gapoy nagpirminhag subaybay. Sige sunod, salamat ka adjo, kay bawa na magkinsa mo, amping kanunay. Asa mo dapit. 5 minutes later. Hello, morning. Huwibis na pizza saron? Saron day? Pizza ni Beron? Gapon ba birthday regress day? Pero bitag Facebook. October. Murag gapon dyan, October 8. Karon birthday ng Berlin. So, ang isa. Alas 12, birthday ng Julie. October yan na sila. Sa Patuuban. Kita, good morning, mahauta, mamining ayok, mahauta saging, o ginamos. Mincho si Ulrich. Musta naman ka, ma'am? Abayin. Hala! Naging mga dapti bago. Maghuwat. Di maghuwat ba? Paghuwat. Paghuwat ng human. Ang bitagay sa kukuan sa pag-awsan na tagaan mo ba? Bukod. Hindi, bukod sa bango. Ming, dali, Ming! Gustahan ko na, kaya pa ito sa likod. Empat na sila. Kailangan ka sa kala. Dali! Atong nag-iro. Dali! Dali! Kami mahal data. Salamat sa pagkaon. Lamisa. Kasi pa ako nga Isus. Kasi pa ako nga po ng kuan. Saging o gamotis at daog. Kaya wala kong daog nga po. Isugo kong hurling. Na mag-isok isa daog nga mga hagad niyo. Yung saging dyan yata kung 12 kilo. Paulit ako na sa kuan. Kasi booking to.
Gamay kag may kusagin. Ang kalan ko, tapok-tapok, tagis tapok, tulo ka buok. Pati kamuti. Ano na laman niya sa bagpan. Kumang kayo, luto. Hmm? Luto. Ha? Luto ba? Ang siya luto? Ang kanan. May fried rice na. Halin, tukyan na. Titukya. Ano? Oo, kung kaong kwal dito, kung kaong kwal. Tukya rin siya. Kalan man yun. Oo, hindi tukya. Nasa una ako. Talang mga diya, mati na naman na ako. Ako na. Hindi na siguro na. Kaso na tayo power. Hindi naman pwede lang kumandi. Lupit na ulit sa unang ipanglin. Mga bagong nabindo. Hindi sa mga agani. Sa mga usagong hilaw. So, mga batang nundog, si Kia bitaw mga antag sang hilaw. Kahit sa siyag nga ni. Amo si. Pero di mo ka no? Hindi. Hindi ba nga kami sa manon sa ilang matan. Si Kia kay Mga bagkiyaw mang. Kia nga kay mga tugal sa anong usag mo kaon man. Ito ang ka. Niya mo, pao. Madabag ka mo ti. Kalau kung kapamahaw ka, kaandi ako naman nagkakauban, hindi mawaan sa rin. Dahil po hapon mo kaon. Sabi sa mga bata. Tipid na kaadong. Ako na daan niya, buntag, pataka kuan. Mat! Pagkatakas sa rice cooker, agi nang agi, baho, nagpamahaw. Nagbahaw, gahapon, nagbahaw panhapon, nagpurado ko. Okay panhapon. Hindi nagbahaw panhapon, harapan sa hagin. Libog mga bata sa Inday, kawan sa bangus. Baon, nagdag, hinuwa magi. Ano mahaw ko no? Ano magkakape? Ano ito manok? Apa? Ano? Kape. Ano kape? Yan, yung ko no? Kasi baglis. Ano man nga niya, CD? Nga ni baglis. Ang nahug ko na, malusir po nahugwa ko. Kaya cellphone nagmalas, wala ho. Ako ang pinasagkat. Sagong ko tulay. Bayad na magtubig. Hindi. Ito, sukat na na unis. Masama mong ito agil. Mabagong ipil ba nga sukatan sa Fatima, bukan sa Fortis. Tubas na swimming pool lagi, nga ang pudoy. Utaman, huminto ba to? Pag ito pas... Ang mismo, hindi mo masira sa JC. Enggak? Tas na rin. Umiro. JC mo. Nas na rin doon. Ang mismo. Ano?